Ang atong mga higala nga mga sulpot, halos mag-wild na sa comment section, bisag unsa nila ipang kusog na ba kayo ni sila moingon nga, iya mi si Ginoo, gisunod na mo ang sugo sa Ginoo, pero hiringin ang ilang mga gipangyawit sa social media. Jesus Ginoo ko, mo na giingon ninyo nga iya mo si Ginoo? Kanang inyong gisupak-supak, kanang inyong gi-counter sa kuha, dapat na ay ebidensya. Dili pwede nga mo counter ka, dili pwede nga mo kontra ka sa akong argumento nga chismis lang ang imong basis, di na makadaog. Di gyud na makadaog. O for example, mingon ko ang simbahang Katoliko, gitukod ni Kristo, nya mingon mo dili, unsa inyong ebidensya? Ako na mo kay gi-present kay ebidensya kamo. Unsa man yung ebidensya nga ang simbahang Katoliko dili gitukod ni Kristo? Ba nya mingon wala man na sa Biblia. Ngano kanang term nga wala magamit na siyang ebidensya? Sige no na in taon. Tarungan ra gyud ninyo panabot ninyo, ibuta lagi sa ulo dili sa lapa-lapa.